Mayong buntag, mayong pakiguban. Good morning, good morning, good morning. May buntag sa tanang mga katawhan sa Dios, mga tagalangit, kumusta kamo? Niining kabuntagon ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga paday naghatag kadaog ag kalampusan ug nagatiman nagtagbo sa unsa may atong gikinahanglan. Ako nagtuo nga naa mo kanunay sa mayong panglawas, naata kanunay sa kalipay, kalinaw, nga maoy bahandi sa atong pagpuyos kalibutan. Akong gihangyo gidasig ang tanan mga kaigsunan sa pag-share sa atong programa natos tagsa-tagsa nato ka mga kaila. Ilabi na sa ato ang Facebook account atong i-share aron sa ingon sa atong pagbuhat ni malipay ang Dios o panalanginan kita sa Dios. Adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong ukanang. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nga gikutlo sa balaang kasulatan. Sa atong pagsugod mga kaigsuonan atong sugdan ablihan kining atong programa, atong sugdan sa pagpasalamat sa Dios, sa pagpasidungog sa pagkamaayo sa Ginoo. Ug akong gihangyo matag-usa nga mag-ampo kita, dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa pagkamaayo ug sa pagkamatinud-anon sa atong lihing nga Dios. Mag-ampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom. Niya na usab kami aron sa paghalad sa among kinabuhi, kasing-kasing hunahuna ug sa amo ang igdudungog. Amahan Dios nga makagagahom, niya kami aron sa pagpasalamat sa imong pagkamaayo kanamo. Nga dinhi mo kaming giatiman, imo kaming gibistihan, walay nakulang kanamo. Kanunay mo kaming gisuplayan, mahitungod sa mga gikinahanglan even sa among pisikal. Padayon imong gihatagag maayong panglawas. Imong giproteksyonan ug layo sa bisan unsang problema, disgrasya ug balatian. Amahan Dios nga makagagahom niya kami aron sa pagdahig kanimo. Tungod kay ikaw ang Dios, dili gayud mo mulubad sa paghigugma kanamo. Dili gayud mulubad sa pag-atiman kanamo. Amahan, salamat Ginoo sa imong kaluoy ug gugma. Grasya nga imong gipaabot kanamo. Di nagtudlo kanamo ug naghiya kanamo aron kami mahimong masinangkapan sa paghalad sa among kinabuhi alang kanimo. Bless Ginoo ako mga kaigsuonan nga sa pagpakig-uban nimong programa. Ikaw ang Dios mahimaya. Salamat o Dios sa imong panalangin. Salamat o Dios sa imong pag-atiman. Panalipod proteksyon kanamong tanan. Ikaw ang Dios amo ang halaran sa tanan, kay alang lamang kanimo ang himaya
kadungganan, nga ako mga pagdaig, pagpasalamat, alang lamang kanimo sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pakiguban. Welcome sa atong programa Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. nali May buntag sa tanan nga mga listeners sa Shine FM 101.3 nga nanuka diri sa Kalugtugan, Barangay Sardinia, Malabuyog, Cebu. Sa atong mga suking tigpaminaw, sa mga kaigsuonan nato sa Pantag, Sitio Pantag, sa mga Alianic family, good morning kaninyong tanan. Dili na to kalimtan nga ang atong kinabuhi gikan sa Dios. Ang kusog, ang abilidad, talento, kining tanan gikan kaniya. Gihatag ni Ginoo aron atong magamit sa pag-alagad kaniya. Diha sa pag-alagad dana atay gikinahanglan makatunan nga buluhaton. Diha sa pag-alagad kinahanglan makakat-on ta uban ang pagpailog, pagpaubos, kay pinaagi ni ini walay laing mapataas kundi ang iyang ngalan. Sa atong pag-alagad sa Dios kinahanglan do na gyud tay panahon nga ihatag sa Ginoo ug labaw sa tanan ang adlaw nga para kaniya nga mao ang adlawng Domingo. Mahinungdan ato gayong hinumduman ang adlawng Domingo dili alang kanato kundi alang kaniya. Adlaw diin kita muhalad, magpasalamat, magdaig, magpasidungog diha sa atong pag-alagad sa atong buhi ka Dios. May buntag may pagpaminaw sa atong mga kaigsuonan nga nanuka diha sa Sitio Linao, sakop sa Barangay Sardinia, nga naminaw usab sa ato ang FM station 101.3 og ilabi na sa atong mga kaigsuonan diha sa Tubod, Brother Moses, og ilahang ato mga kaigsuonan si Brother Pedro Arsula. Sa ato mga kaigsuonan nga nagsunod ni ining maong programa, I declare blessing right now. Ilabi na sa mga Dinoyo family, mga Tamayo family, De Villieres family, ug sa tanan nga nagsunod sa ato ang FM station 101.3. Ang Dios magpanalangin kanimo. Sa atong mga kaigsuonan nga nagsunod sa ato ang programa, pinaagi sa Live FB, pinaagi sa ato ang Facebook account, Ang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Padayon ang Dios nagpanalangin kaninyong tanan. Kanako, kanimo, kanatong tanan, siya nga Dios nga walay hunong nagatiman. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan tungod sa pagkamatinud-anon sa Dios mga kaigsuonan, ikaw ug ako nagmalipayon na sa tanang panahon dapat kita madaogon. Sa tibuok natong kinabuhi adlaw o gabi sa tanang sitwasyon o panahon kita malipayon. Sa mundong ginagalawa ang buhay ko ngayon, may katiyakan. Mayong buntag, mayong pakiguban ni Sister Maribic Lakay Patires. Good morning sis. O ni Sister Teresa Saligan Madayag. Good morning Pastor, dalaygon ang Dios. Request ko song kanimo lang. Watching from Tuanada to Maitom, Sarangani province. Thank you and God bless po. Kaya ako ng pangitaon ang imuhang gi-request diri nga awit magkalangit nga ikan nimo lang. Sa buhay ko ito, walang pangangamba. Akong ipasod ang imuhang gi-request diri nga awit magkalangit kanimo lang. Diri lang sa atong panaguban, ang pulong mo kinabuhi ko.
Mayong buntag ni Joy Jean Canite. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo, Pastor, nga makakaon na sab ang atong kalag sa pulong sa Dios. Pastor, ang Dios magpanalangin kanimo uban sa imong pamilya. Si Ana Carelio, gikan pa ko sa Kuwait, nagatan-aw na ko nimo, Pastor, karon diri nako sa Mindanao, North Cotabato. Makablis man good ka, Pastor. Salamat kaayo, Sister Ana Carelio, nga usas mga atong igsuon nga mga OFW nga gihatagan sa Ginoo kadaugan, kalampusan o niana sa karon sa Pilipinas diha sa ilhang dapit sa North Cotabato. Salamat ta sa atong buhi nga Dios, Sister Ana, nga gilig-on o gidasig ta sa mga pulong sa Dios nga atong nadunggan na bati sa atong pakiguban. Ang Dios magpanalangin kanimo ug ang Dios magauban kaninyo diha. Salamat sa atong buhi nga Dios nga nagtubag sa mga pag-ampo. Si Joy Jean Caniete Arenas Arsinas, request song, Pastor, wala kang katulad. Kay ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan, wala kang katulad. Ang presensya mo ang kalipay ko, kanimo lang ako mag-asahi, amahan ko. Maayong pakiguban, maayong pagpaminaw ni Adni Opsima. Maayong buntag, Pastor, og kanatong tanan nga naminaw, I love you all. Ug labaw sa tanan ang atong buhi nga Dios. Request song Takos Ka by Nika Abatayo. Palihog ko, Pastor, and God bless all. Kung malayo ako kanimo, ang imong pulong, maoy akong kadato. Alam ka na ko, labaw ka sa tanan, ikaw ang akong katabaw. Mayong buntag, mayong pakiguban, matod pa ni Sister Gina Basula Ayuban. Morning, Pastor, magkakaon na sad ang atong kalag, ang pulong sa Ginoo na agyod time sa namurag malayo ko sa Ginoo. Maminaw lang ko ani dalaygon ang Dios. Kini bitawng mubati tag mubati tag kalayo sa Dios. Nang musodayon og musoday ng mga problema, kabugaton, kaluyahon, butang nga dili makahatag nato aron kita malipayon. Wa may lain nga makahatag og gaguol kana mang mga butang makapahilayo nato sa Dios. Mga butang kalibutanon ug maunay kasagarang makapaluya pud sa tao. Mahinungdan gibili na sa Dios ang unsa may mga pamaagi aron makapanagang ta sa mga butang nga makapaluya. Diin malayo ta sa makapaluya kanato. Usas mga pamaagi nga gipakita sa Dios, ayaw kaibog sa mga butang sa kalibutan. Ayaw kinihigugmaa. Ang Dios, mga kaigsunan, nakakita gyud sa mga butang nga makahatag og kabugaton sa kinabuhi sa tao. Mahinungdan ang Dios nga tong gilagaran, nagbili na siya og mga pulong pagtulunan sa balang kasulatan. Din magagiya kanato aron sa tanang panahon, ikaw ug ako malipayon nga magpaabot sa ato Ginoo. Usa sa mga makapadasig, makapaligon kanato, maura gyud ang pagdangop sa Dios. Kung diha sa pagdangop sa Dios, dili nato kalimtan ang pagpaminaw sa pulong sa Dios. Kaysa pagpaminaw nato sa pulong sa Dios, ang kadasig, ang kaisog sa pag-alagad sa Dios, may maghari sa matag usa. May pagiguban, maayo nga pagpaminaw, pag-usab ni Ana Carelio, watching from North Cotabato, Philippines. Si Anib Serenio, welcome, Word of God. Pastor, maayo nga buntag kanimo og sa tanang viewers. Request of song Gaksako. Thanks, Pastor, watching from Sigaboy, Davao Oriental. Kanimo lang
awit makalangit ako tagaan og pagtagad wala kang katulad diri lamang sa atong programa nga ang pulong mo kinabuhi ko. Lahat ng lawit sa mundo di kayang ilarawan ng kadakilaan mo. Kulang ang lahat ng tula, kulang maging mga salita upang ihaya ang kabutihan mo. Wala kang katulad, wala nang hihigit sa'yo. Wala kang katulad, wala nang papantay sa'yo. Ikaw ang Diyos, noon pa man, maging ngayon at kailanman, sa habang panahon. Mayong pagpaminaw, mayong buntag Sister Susana Pableo, mayong buntag Pastor Gideon og sa tanang mga kaigsuonan ni Kristo. Request awit makalangit gaksa ako, dalaygon ang atong buhi nga Dios. God bless you Pastor og sa imong pamilya. Kumusta mo diha sa Thailand? Kumusta mo diha sis? Ang Dios magpanalangin. Si Mary Rose Villarins, maayong buntag Pastor og sa tanang naminaw Pastor og labaw sa tanan ang atong buhi nga Dios. Og sa tanan pod di ay nga taga-Bugho Sulungon, maayong buntag sa tanan. Lahat ng kulang, kulang maging mga salita. Maayong buntag, maayong pakiguban ni Evelyn Sirapin, maayong buntag matud pa ni Ana Carillo, magkaguliyang ang kinabuhi nako kung wala ka Ginoo. Tinuod yun, kanang magkaguliyang mga kaigsuonan, kanang dili masabot, kanang di ka kasabot. Ang tao nga naas sa time nga wala gid kasabot, mga igsuon, way kalinaw, way kalipay, dili relax ang kinabuhi. Mahinungdan, kinahanglan nga ato yung papuyon si Jesus, ato siyang pari. Si Agnes Triumphante, good morning Pastor Gideon, og sa tanang naminaw sa pulong mo kinabuhi ko. Maka-inspire jud ang pulong sa Ginoo. God bless everyone. Request ko awit lahutay po, daghang salamat. Salamat kaayo Sister Agnes, kumusta mo diha? Ug ang Dios magkapanalangin maguban kanimo. Si Ana Carillo, amen. Oo Pastor, kung wala ang Ginoo, wala ko makauli dire sa Mindanao. Maayo kayo ang Ginoo kay gi-restore pagyod niya ang akong pamilya. Amen. Karon tibok pamilya na anami nangalagad sa Ginoo. No, kanindot ta. Nindot kayo mga kaigsuonan kon ang tibok pamilya, nasawa, bana, mga anak, ginikanan, mag-alagad sa Dios. Malipay kay ang Dios nga magsudong, mahinungdan, panalanginan og saaran sa Dios nga iya gayong atimanon. Si Leah Faith Banyol. Hi Pastor, hello. May buntag maayo nga pagikuban ni Estrella Baloran. Morning Pastor, kumusta naman? Tanan og sa tanan nga mga tigpaminaw, salamat ug maayong lawas na pod karong adlaw. Pasalamat pod ko sa Ginoo Pastor kay kanunay niyang kaayo naton tanan. Tinuod gyud, no? Di gyud nato pakalimtan ang pagpasalamat kay ang Dios walay hunong nga nagatiman. Si Rins B. Ayuban, maayong nga buntag Pastor sa imong pamilya, maayong nga buntag usab sa akong asawa anak diha sa Cogon 2, Tabok Hindang Liti, gikan diri sa Diliman, Quezon City. Salamat Pastor and God bless. Si Vincent Spanish Junior, maayong nga buntag ug matud pa watching Riyadh, Saudi Arabia. Si Divine Gamal, God bless everyone. Kisalamat kaayo. Og akong tagaag pagtagad mga kaigsuonan ang patalinghog ug paghatag panahon sa awit magalangit takos ka by Nika ansa man ni Nika Abatayo. Si Kaniti T. Shialin, morning Pastor, request ko song Ikaw ang Kusog. Okay. Magatuol diha kanimo
Naay nangutanan ako mga igsoon kung ang pagkunsad sa balang espiritu o ang pagkapuno sa balang espiritu matumba bagyod ba ang tao? Tinuod ba nga matumba ang tao sa dihang mukunsad ang balang espiritu? Matumba ba ang tao sa dihang mukunsad ang balang espiritu? Alang nimo, alang nato mga kaigsonan, tinuod ba nga inikapuno sa tao sa balang espiritu? Matumba gyud siya? Asa po nato na mabasa? Mapamatud-an ba nas Biblia? Mao nay kinahanglan natong matuki og matubag diri sa atong panag-uban sa atong programa ng Pulong Mong Kinabuhi ko. Sandang magulat-ulat sabda sa mga mensahe sa uban, hulat-ulat sabda sa mga mensahe gikan pod ninyo. Agig tubag sa pangutana nga miabot diri sa atong programa, kun matumba ba ang usa ka tawo nga mapuno sa bala ang espiritu? Gikan ni John Ray Cadanoyo. Good morning, Pastor. Magpatabang kog pray nimo nga i-provide sa Ginoo akong mga kinahanglanong material sa akong pagpamalay. Karong next month og kaluy-an pagyod ko sa Ginoo. I-provide niya ang tanan akong gikinahanglan. Magpakasal na lang ko diretso para legal na mi atubangan sa Ginoo. Ang usay gyud akong ik-advise labi na gyud sa mga ulitaw. Kamong mga ulitaw, mga asawa, kamo magyoy kita magyoy mga lalaki maoy maninguha. Kita gyoy dapat magdalas plano before nato buhaton ang pagpaninguha. Dili kay kanang pagpaninguha kusa ra nang moabot. Moabot yun na bisag di ka magpaabot. Mao hinungdan dapat kang mangandam na tadaan. Mao na ang alang sa mga ulitaw diha, ayaw mo sigig dulag inil, wala mo'y makuha ana. Pagtuon mo Biblia ikinabuhi para mauswag mo. Og sa dihang mauswag ang ulitaw nga nangalagad sa Dios, makita nato nga masiningkapan siya. Dili na mistil nga pangitaon ang mga gikinahanglan kaysa mga desisyon sa kinabuhi sa tao. Giklaro sa balang kasulatan ang Dios nga atong gilagaran mao may mutabang. Mahinungdan ako giyong advice mga kaigsuonan sa mga ulitaw sa dili pa moabot kining bitawng adlaw diin mangita na kagkauban, mangita na kaog kapikas sa kinabuhi. Dapat kitang mga ginikanan usab ato sang tudluan ang mga kabatanunan. Ang kamong mga kabatanunan magpatudlo sad mo, magpakonsulta. Maubitaw nang na ako'y kanta nga Kristohanong batanon. Ako na rong kantahon kung wa ko malimot ana. Kristohanong batanon. I-provide na sa Ginoo genre lamang. Ang pag-provide sa Ginoo kinahanglan sigurohon nimo nga magsubay ka sa pamaagi sa Dios. Kay walay dili ihatag sa Dios basta kay subayon nimo ang pamaagi sa Dios. Mayong buntag, mayong pagiguban ni Jima Libuhan. Mayong buntag ni Jisa Aman Mola. Good morning, Pastor, watching from Mindanao. God bless natong tanan. Mayong buntag ni Bibing Madraso og ni Boy. Mayong buntag Mary Rose Vilieres. Pastor, awit makalangit walang matigas na tao sa mainit na imperno. Okay, ako ning tagaan og pagtagad. Napatoy awit mga kaigsonan nga ikaw ang kusog. Ikaw ang kusog. Okay, lamang ato sa nga tagaag pagtagad ang awit Gaksa Ako. Mayong buntag ni Daryl Hirulaga. May buntag ninyo diha Brad. Mayong buntag Pastor Gideon ug sa mga buntag usab sa tanan.
Dalay ang Diyos, walay katapusan, watsing from Argo sa tubig, Sambuanga del Sur. Request kong kanta makalangit. Pastor, ginikanan. Kapaing na ang dalan ng ngit-ngitan sa mga Ginoo, nakitaan mo ako, ibang mo, ipasaylo mo ako. Iyang ko Ginoo, gihipon mo ako, kalistanan kasakitan, gitabangan mo ako. Wa na'y rason pa Ginoo, gumubulag ako kanimo, dad ako ikuyog mo. Mayong buntag ni Jilma Ubas. Thank you Lord sa pulong karon nga itudlo karon. Si Christian Paul yon. God bless you always, Pastor. Si Annalyn Nadal, good morning Pastor. Magpatabang ko ampo sa ako anak nga naa sa ospital ron nga nasakit sa dingge. Luwason sa Ginoo ang imong anak sis, og ang Dios mag-provide sa inyong gikinahanglan. Arlene matod pa, good morning nga Pastor Gideon Canelero kag sa tanan, may buntag sa ato mga kigsunan. Mayong buntag may pakiguban ni Vincent Panis. Okay, dunay request dalang panan. Murag hubog Pastor kay sa buhat 9 alas 11 sa buntag pa man, murag hubog speaking, murag hubog sabihin og dili ka makapugong sa matumba jud ka. Okay. Matod pa mutumba gyud daw. Okay. Mao dayeng na ay mga tao nga moingon nga matumbag yun kung mapuno sa balang espiritu tungod aning mga pulong hubog. Sige. Si Nels Sitons Lanyohan, request song Pastor matinud-anon ka. May butag mayo nga pakiguban ni Rosan Pisan Gulo. Maayong butag Pastor. God bless po, watching from Libas Hinunangan, Southern Leyte. Shout out po sa among pastor si Greg Kering. Maayong buntag ninyo diha, maayong buntag Pastor, ang Dios magpanalangin. Iyang ko Ginoo, Mayong buntag ni Philsa Balinwang og si John Ortiga. Happy watching from Mulang, North Cotabato. Dalaygon ang Dios magpanalangin sa tanan. Ako nga pagdasig padayon natong i-share ang atong programa aron sa ingon ang atong mga kailagigala masayod makadungog pud sa pulong sa Ginoo nga ato karong hisgutan. Nangandoy ko nga dakson mo, upuan mo sa gasa mo, presensya mo po na ako, Ginoo. Wayain kong itinguha, ang saad mo maangkon ko, sa luma mo, o Diyos kaksa ako. Nangandoy ko nga dason mo, upuan mo sa gasa mo, presensya mo punta ako, Ginoo. Kailain kong itinguha, ang saad mo maangkon ko, sa gugma mo, o Diyos kaksa ako. Labaw kong itinguha. Okay, akong kantahon mga kaigsunan ang gi-request diri nga awit lahutay og akong kantahon sad ang kinikanan. Og ako sang kantahon katong Kristohanong batan-on. Ako ning kantahon aron makadungog sad ang uban natong mga kaigsunan. Ining awit nga Kristohanong batan-on.
man sab hingingon. Ay panayaw kaloya, si Jesus maoy unaha, kay giandaman ka para si mong gugma. Munang patambag yod, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundon. Sa mga batanon nga nag-una-una, tuni ang pagpuyo sa dili pa magminiyo. Ila-ilahat kilatisa, kung nahigong mabagyod ka, aron makaantos ka kung kamuna. Munang patambagyod, samtang gawas nun pa, ayaw pagtago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundon. Sa mga wapay uyaw nga mga batanon, ayaw pagsuway-suway, aron dili ka magmahay. Kay ang kamatuoran, ikaw giandaman, nga maoy ikaoban tut katapusan. Munang patambag yun, samtang gawas nun pa, ayaw patago-tago, papagmamakonsultahan. Ang pastor mo tambagra, sumala sa Biblia, kay ang kami niyoon panulundon. Kay ang kami niyoon panulundon. Ginikanan, bata mo tudloi, bata mo iyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikanan. Bata mo tudloi, bata mo iyahi tudloi, pamatasan. Kabataan karon ay gyong monitoron, sa gadget kontrolon, sa modyol paansiron, ayaw gayot pasagdai. Ang silpon mo tagoi, kaugmaon nila, naas pagdumala, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi, pamatasan. Kabatan-onan karon, ang ay gyong giyahan, sa Bible tudloan, aron na ay pamatasan. Ayaw gayon pasagdai, sa email paundangan, aron makatarong pag-eskwela, ikaw ginikana. Bata mo tudloi, bata mo giyahi tudloi,
ikaw ginikana angay mamainampo pulong sa Dios ipiga kaiwakas Pinoy anang ikaw magmainampingo ka ikaw ilang panagina kung buhaton mo kini ikaw mabulahan ikaw ginikana bata mo tudloy bata mo giyaki tudloy pamatasan tudloy pamatasan ang imong kabataan. Responsibilidad natong mga ginikanan nga atong mga anak atong tudluan kay mo nay sugo sa Dios nga atong ilagaran. Diha sa Deuteronomio kapitulo 6 sugod og bersikulo 5 bersikulo 6 city imong makit-an diha nga gisugo gyud sa Dios ang mga ginikanan nga tudluan nato ang atong mga kabataan sa pulong sa Dios nga maoy ilang gikinahanglan nga maoy mugiya sa ilang pagdako sa kalibutan. Sa atong pagtudlo ug pagatiman sa atong Pinoyanan mga kaigsuonan, doon na gyoy mga pagsulay. Taliwala sa mga pagsulay kinahanglan ikaw ug ako dapat mulahotay aron kita magkapadayon sa pagkinabuhing matarong og balaan at tubangan sa Dios nga atong gilagaran. Mga igsoon, kung doon na may mga pagsulay, ayaw kalimti ang Dios. Ayaw kalimti ang iyang mga pulong, mga saad, nga maoy makahatag ka natong kusog, kadasig, aron kita makalabang sa mga pagsulay. Awit makalangit, lahotay lang. Kinutoban man ang tanan kalisdanan kasakitan doon na may utlanan busayaw kaloya kay mayong makpa angay ka lang mo lahutan aron makalabang ka sa pagsulay. Kung mong ngit-ngit man ang mga adlaw mo, ayaw kalimot sa Ginoo. Tanang kabukat mo tabangan ka, ayaw na gyud pagbiya ka biya. Dili ba may kinutoban man ang tanan kalisdanan kasakitan doon naman tutlana usa ayaw kaloya kay mayong mapa angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Pag matinod-anon lang samtang may oras pa kay andaw ang Diyos kung muliho ka buhata ang tanang kabubot unya
kay ang panalangin niya gihatag na. Dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do naman utlana. Busayaw kaloya kay may ugma pa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kung ang panalangin maangkon mo na, ayaw kalimutay ka siya, og dili kakabsan sa tanang buta. Kung si Jesus karon imong alagara, dili ba may kinutoban man ang tanan, kalisdanan kasakitan, do na may utlana. Usayaw kaloya kay mayong mapa, angay ka lang mula hutay aron makalabang ka sa pagsulay. Kinahanglan gyung mo lahotay ra gyud ta mga kaigsonan, kay walay pagsulay, mga problema, balatian o guban pa nga dili ta palabngon sa Dios. Kung unsa may mga kalisdanan kabugaton, mga pagsulay nga atong makit-an sa tagsa-tagsa nato kaugalingon, kining tanan kung atong tan-awon sa mga taong nangalagad sa Dios nga nahiyonag kanato. Kung sa pinulungan pang binisaya mga kaigsonan kanang bisdak nga pagkasulti, layo ra gyud ni kumingking. Kung atong tan-awon kining atong sitwasyon sa mga sitwasyon sa unang mga magtotoo nga nahiyonag kanato, grabe ang ilahang mga nasinatian. Padayon silang nangalagad, pero padayon silang gilutos. Gigukod sila para dakpon, bilangguon, ug ang uban patyon. Ug kung imong tan-awon mga kaigsonan, nagbalhin-balhin sila pagpuyo. Ug dili sayon ang pagbalhin-balhin. Ug sa ilang pagbalhin-balhin mga kaigsonan, imong makita diha nga naa sila'y masinatian nga naas kalisod. Na mga panahon mga kaigsuonan nga lisod ang ilahang pagpuyo, ang ilang pagkatulog, ang ilang pagkaon. Dili sama nato mga kaigsuonan nga kung naa may mga pagsulay, usahay bunga ra pod sa ato ang mga gipangbuhat, nga gipanghimo. Dunay mga kalisod tungod kay wala sad nato buhata ang pamaagi sa Dios. Mga kaigsuonan kus Ginoo. Kay kung gibuhat pa sa tao ang pamaagi sa Ginoo, dili gyud magkalisod ang tao. Dili gyud mga kaigsuonan malayo ang tao sa panalangin sa Dios. Kung duman na may mga balatian, talagsara kaayo nga mga hinungdan nga may labot kini sa katuyoan og plano sa Dios. Bot ba ipasabot nga ang Dios mohatag og sakit? Ang Biblia nagsulti, dili mohatag ang Dios og sakit. Lamang si Satanas kung imong lantaon, gusto ni Satanas nga kita iyang sakiton. Ug tungod kay do namatay pagtuo ug nagkinabuhitang matarong atubangan sa Dios, kung kita gikahimutan sa Dios, imo sa makita sa balang kasulatan sama ni Job nga gitugutan sa Ginoo, gitugutan sa Dios, si Satanas pagsulay aron sa pagsakit sa tao. Apan wala pasagdi sa Dios ang tao. Mahinungdan
Kung kita magpabilin ra gyud sa mga mensahe sa Dios, dili gyud ta pasagdan sa Dios. Kung doon na may mga pagsulay, ayaw kalimti ang Dios, giatiman kaniya. Kung doon na may mga kalisod ug mga problema, ayaw kalimti ang Dios, padayon tang giatiman niya aron makalabang tas mga pagsulay. Walay balatian mga problema nga dili masulbad sa Dios nga tong gilagaran. Lamang ang kasulbaran naas atong pagsubmitar. Ang Dios magpadalag mga advice sa matag usa, ilabi na gyud natong mga nanginahanglan og kayuhan, nanginahanglan og kabaguhan, nanginahanglan og panalangin. Ang Dios magpadalag mga mensahedor aron pag hatod sa iyang mga pamaagi nganha sa matag usa ka tawo nga nanginahanglan og panalangin, kaayuhan, mga milagro kabaguhan. Dili man nato dili man ta makabag-o, dili man ta mabag-o mga kaigsuonan kung dili ta mosunod sa pamaagis Ginoo. Dili sad ta panalanginan kung dili ta mosunod og motuman sa pamaagi nga gilatid na sa balaang kasulatan. Dili usab ta magmalipayon kung dili nato ikinabuhi ang mensahe sa labang makagagaho. Labaw na nga dili ta mabag-o kung ang mga pulong sa Dios dili nato i-apply sa matag hugna sa atong pagpuyo bisan dihas atong panimalay. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan, mahinungdan si Jesus miingon diha sa Lucas 11:28 nga matud pa ni Ginoong Hesus, bulahan kamong naminaw og mintuman, kay ang tawo nga naminaw do nagyoy makatunan. Awit makalangit, wala matigas nga tao sa mainit na imperno. Mayong pakiguban, mayong pagpaminaw ni Mercedes Eden Sol. Good morning, Pastor. Pa-request kanta Labihan. Maraming tao dito sa mundo, manakagulo ang buhay nila. Maraming tao dito sa mundo na walang Kristo ang buhay nila. Marami silang mga bisyo, alak, sugal, sigarilyo. Yan ang gusto ng demonyo. Ang buhay mo'y nagkagulo. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape. Walang matigas na tao sa mainit na impyerno. Kung kayo'y hindi nagbago, kawawa naman ang buhay mo. Manang kinahanglan, samtang may panahon pa, magbag-o na ka. Alang sa mga naay bisyo, undangan na ninyo, kay kamura po'y muanig, mag-antos ni ana, o niya, usahay, ang tao, imong makitaan, mahayan pag gobyerno o kaang mga tao. Wala man tayo dapat mahayan, kung dili ang atong kaugalingon, kung dili ta motuman, kung dili ta mosunod sa mga pulong nga atong nadunggan. Tao dito sa mundo na walang Kristo ang buhay nila. Marami silang mga bisyo. Mayo nga buntag, mayo nga pakiguban ni Nils Situans Lanyuhan og si Maril na Villamor, si Lucia Balayong Clarion. Pastor, request unta ko mga pag-ampo, Pastor, ako ba na may sakit og ang anak nga naapoy sakit. Ang Dios mag-ayo ni ana
O niya paghimog mga pag-ampo mas maayo samtang mag-ampo ta diri ba para sa mga kaigsuonan natong naay mga sakit. Ipandong ang imuhang kamot o ka itapion sa imuhang bana o sa imong anak sa dihang mag-inam ko ay ta human sa itong programa. O ideklara ang kayuhan o klima ang tubag sa Dios. Si Bingit Sanap, mantud pa, good morning pastor. Ngutana lang ko aning unang Korinto 14:34. Ang mga babae kinahanglan maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw sila pasultiya sumala sa giingon sa balaod. Nga mga Hodeo kinahanglan dili sila mangulo. Okay. Unsa may imong pangutana ani si Bingit Sanap? Unsa man ni pangutana nimo? Kay matud pa naa kay pangutana aning unang Korinto 14:34. Ang pangutana unsa may imong pangutana ani? Imong gihatag ang bersikulo, ang pangutana unsa may imong pangutana. Si Angelita Cuestas Bagyo, good morning ug maayong buntag pastor, maayong buntag na ako ipangutana nimo kon dili ta kadala og kalag sa tiilan sa Ginoo dili ta maluwas. Wala sad na. Wala sad tay bersikulo nga kanang gibilin ang Dios diha sa Biblia. Kay dili na mao'y requirements aron kita maluwas. Ang requirements nato, ang requirements sa Dios aron kita maluwas, mutuo ta niya. Kung mutuo ta niya, dapat mosunod ta sa iyang mga pulong. Kay ang pagtuo sa Dios, ang pagtuo nga buhi nga makaluwas nato mga kaigsuonan, kanang mosunod ta sa pulong sa Dios. Og dili ta mosunod pastor. Ang Biblia kung dili ta mosunod, si Jesus miingon nga dili pud ka ilhon nga nagtuo niya. Unya kung dili ilhon ka nga nagtuo sa atong Ginoo, maluwas ka. Mao na nga klaro man gud kay ang Biblia. Kung ang tao mo ay ato ang pangutan-on nga brad maluwas ka ko aning akong pagtuo. Ang sa maimong gituohan, gidawat nimo si Jesus. Gipahari nimo si Jesus. Maluwas na ka brad. Kay mao ra man nay natugad sa tao. Pero kung imong tugkaron ang gipatugad o gipasabot sa pulong sa Dios, ang tao nga tinuod nga naay pagtuos Ginoo, nagbuhat sa mga buhat ni Kristo. Unsa may mga buhat ni Kristo? Mga kaigsuonan, mao nay dapat atong tukion samtang nangalagad ta niya. Awit magkalangit mga kaigsuonan, ikaw ang kusog nga gipaabot diri sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Si John Mark Ilarco, may buntag. Si Bulandres Jorami, mayong nga buntag Pastor Gideon. Salamat sa Ginoo, makadungog na pod ko sa pulong sa Ginoo. One sing diri sa Yardahan, Basay, Negros Oriental. Request kog kanta uluhan, handa ka na ba? Si John Mark Ilarco, pwede request kuha igamay og volume ang background music. Okay, salamat kaayo John Mark ha. Kuhaig gamay og volume ang music. Salamat kaayo kanang inigwali na siguro no. Inigwali. Salamat kaayo sa imuhang pagpakabana. Salamat kaayo. Kay ako nang i-adjust aniya kung magsugod na ko gwali, kung kusog pag yun, welcome yun ang tanan nga mohatod og mga advice para po na sa atong kaayuhan diri sa atong programa. Salamat kaayo John Mark sa imong pagpakabana. Si Rifat, maayo nga buntag Pastor Gideon, naglantaw ko karon sa imong live diri sa Upper Lambog, Badyan. Ay, kumusta brother? Salamat kaayo sa imuhang pagsunod. Si Brother Renato Inot, Pastor, maayo nga buntag nimo Pastor Renato. I hope makabisita mo diri sa lugar diin ko gipadalaw gibutang sa Ginoo diri sa Barangay Sardinia, Malabuyok, Cebu karong Marso. Kay dunay buhaton ang Dios nga maupoy ipabuhat nato diri sa ato ang dapit sa Barangay Sardinia. Imo tag krusada og pagpasalamat sa Dios sa ihang pagkamaayo nga nag-uban kanato. Si Rizalyn Bardon Rama, maayo nga buntag Pastor. Si Aileen ni taga Pansel, salamat sa Ginoo makadungog na sad ko sa pulong sa Ginoo watching diri sa Panser Barili. Request song samtang may kinabuhi. Okay. Oo Pastor, nigwali na nimo. Okay, salamat kaayo John Mark ha. Salamat kaayo.
Labi na gyud sa mga kaigsuonan natong nagsunod sa atong live nga ilang gi-connect sa ilang speaker o kaha Bluetooth, mas klaro magud ang sounds kaysa cellphone. Okay, salamat kaayo. Si Ani Laginon Koime, maayo nga buntag pastor, na minaw mi diri sa Bugo Sulungon, La Libertad, Negros Oriental. Okay, salamat kaayo. Wala may mga ning wala pa ko'y nabasa mga kaigsuonan mahitungod sa ato ang pangutana kaganina. Kung ang tao mapuno sa balaang espiritu, tinuod ba siyang matumba? Naabatay bersikulo nga mabasa? Naabay gipasabot ang balaang espiritu nga nagpakita nga nagpamatuod nga matumbag yun ang taong mapuno sa balaang espiritu? Samtang nagulat-ulat ta mga kaigsuonan, ato sa atong tagaan og pagtagad ang ipangutana siguro mga kaigsuonan atong igsuon nga nagpadala diri sa iyang pangutana mahitungod sa bersikulo 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 34 siguro to. Sige, ako nang tagaan og pagtagad mga kaigsuonan kay atong oras alas 10:20 25 naman. Okay. Siguro inani lang kakusog ang background music, no? Paki-comment ra ko ninyong tanan, labi na usab ni Brother John Mark. Si Wilna Cruspiro matud pa na good morning pastor og sa tanang naminaw. Si Ani Longgyapon maudjod pastor. Aron klaro ang mensahe. Bitaw no, salamat kaayo. Salamat kaayo sa inyong pagkabana. Ang Dios magpanalangin kaninin. Salamat sa inyong pagtagad, pagpakabana, paghigugma sa atong programa na naghatod kanunay sa pulong sa Dios. Malipay sad kaayo ko mga igsuon nga ang gitinguha sa ato ang mga kaigsuonan, ang gisinggit sa kasing-kasing, mao ang mensahe sa Ginoo nga mao'y masabtan. Salamat kaayo sa Ginoo, ako mo matandog yon ang ako ang kasing-kasing mga kaigsuonan na makadungog ko sa atong mga kaigsuonan nga naninguha, naningkamot nga ang pulong sa Dios, ang gipasabot sa Dios ay masabtan. Kay mao gyud ay pinaka-importante aron do na tay mabuhat sa atong pag-alagad sa Ginoo. Kay dili manggod mga kaigsuonan kanang pagsimba, pag-adtog simbahan maoron ay atong buluhaton. Kanang pag-adto natog simbahan, lifestyle na sa mga nagtuo. Kinabuhi na gyud na kanang mao na gyud ay kinabuhi bitaw. Kumbaga dili mabuhi ang tao kung dili ka pamahaw, ka paniudtog ka panyapon. Mausab nga dili pud ta mabuhi kung dili ta kasimba, dili ta kaatog simbahan. How about sa mga nagtrabaho? Ilabi na sa mga nasa abroad, wala man po magpasabot nga di pumukasimba. Kay si Ginoong Hesus mga kaigsuonan, nagsulti naman daan nga bisan asang dapit pwede natong simbahon ang Dios. Lamang ang panagtigom dili nato dapat undangon. Kay diha sa panagtigom dunay bag-ong kusog kadasig nga atong maangkon, mabatunan sa mga mensahe sa Dios nga atong gilagaran. Mao hinungdan nga ikaw ug ako itagaag kadasig sa pagig-uban niining atong programa diri sa ato ang Facebook account, ang pulong mo kinabuhi ko. Kay pwede ka itang nga magkahiusa, nga magkahiusa nga magsimba, magdahig sa Dios. Mga igsuon, kay nganuman ang Dios naa sa tanang dapit. Kung mabati na mo ang iyang presensya diri sa ato ang lugar nga diin gibutang sa Ginoo kini ato programa, mabati usab ninyo ang presensya sa Dios, kay ang Dios naa sa tanang dapit. Akong basahon mga kaigsuonan ang 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 34. 14 man siguro to. Ako ang basahon diri. 1 Korinto kapitulo 14 bersikulo 34 man siguro to. Kung tanawon ha. Okay, mao ni. Di maklaro ang Biblia. Ang mga babae kinahanglan maghilom sa panahon sa pagsimba. Ayaw sila pasultiha, sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudyo. Kinahanglan dili sila mangulo. Kani mga kaigsunan insakto ba gyud ni? Wala gyud ni masayop.
insakto gyud ni. Maoy hinungdan nga wala gyud tuguti ang mga babae nga mga magwali, magtudlo, mga kaigsunan sa mga lalaki. Kamong mga babae, wala mo'y katungod nga magtudlo kana kung nailalom pa ka sa balaod sa Hudiyo. Kana kung ilalom ka sa balaod sa mga Hudyo. Kung moingon putang ilalom ta sa balaod sa mga Hudyo, mga igsuon, sa ato na lang hisura, di gyud na madala. Di gyud na madala mga kaigsuonan. Labaw na sa atong kinaiya, sa atong pamustura. Lahi ang ilahang kustumre sa atong kustumre. Lahi ang ilang kinaiya sa atong kinaiya. Og wala po na gipakita sa Biblia nga mudawat ta ni Kristo aron mahimo tang ilalom sa balaod sa mga Hudyo. Usa sa mga problema manggod sa mga teaching sa uban, dili hotdog pagbasa ba. Kalklaro mga kaigsuonan ang giingon dinhi, ayaw sila pasultiha, sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudyo. Kini applicable ba sa tanang nasod? Dili. Kay dili tanang nasod sa tibok kalibutan ilalom sa balaod sa mga Hudyo. Nasabtaan? Ayaw na kasabot ta eh. Alang sa mga taong wa kasabot, mangusog yun na silang wala tuguti ang babae sa pagtudlo sa mga lalaki. Sumala sa Biblia. Dili man na ingon sumala sa Biblia. Sumala sa balaod sa mga Hudyo. Dili sumala sa balaod sa Biblia. Naklaro? Ay, perting klaro ha, oy. Dili yun nilubog nga diskusyon. Alang sa mga taong gustong mulubog pod aning diskusyon mga kaigsuonan, o ingon sila nga, hasa man ta kakita og babaeng pastora. Pakapin naman lang na. Lubog pa, gisamot paglubog, munang ang pagkinabuhi sa uban, lubog. Alang nato mga kaigsuonan, na nag-uban ang balang espiritu ka nato. Makasabot kita. Inay mong tapad siya, rugwa kakasabot. Sabda ang gipasabot sa Dios. Kay ang mga balaod sa mga Hudyo, mga igsoon, samtang nagwali manggod si Pablo ani, ang kasagarang sa mga babae manggod sa mga Hudyo, dili mga edukado kung imong tun-an ang kinabuhi sa mga Hudyo. Kay ang giatagaan ra og authority mga lalaki. Gawas lamang kon ang babae mapili sa hari, mahimong rayna, doon na say authority sama ni Ruth. Kabantay mo ni Ruth, doon na say authority. Pero dili gyapon to ilalom sa mga Hudyo. Kay lahi man to nga tribo. Lahi man to nga tribo. Nailalom man sila sa lahi nga tribo. Mga igsuon, ako ning klarohon. Asyarog sa akong gibasa, lubog gyapon. Matud pa dinhi ang babae kinahanglan maghilom sa mga panahon sa pagsimba. Hilom ra mo inday. Hilom ra mo. Wala mo'y katungod nga magsigi og lead og kanta. Sige gwali diha. Hilom ra mo. Dili mo pasultihon. Sumala sa giingon sa balaod sa mga Hudyo. Dili sumala sa giingon sa Biblia ha. Dili pod sumala sa giingon sa balang espiritu og dili pod sumala sa giingon sa Ginoo. Buti pasabot kining maong bersikulo ha, dili ni mahimong ma-apply sa tibuok kalibutan. Labi na sa mga Kristohanon. Kundili, eksklusibo lamang alang sa mga Hudyo. Salamat kaayo sa pangutana. Eke. Ato ning tagaan og pagtagad mga kaigsuonan. Gikan ni Florita Comita Dalaygon ang Dios sa wala sa mga anak sa Dios nga nagkat-on na minaw sa pulong sa Dios. No? Salamat sa Ginoo.
Og matud pa diri ni Rose Ann Pisan, pastor, akong gi-search sa YouTube ang pulong mo kinabuhi ko, lami jud tan-aw taon paminawon ang kanta, pastor. Nakahila ko. Salamat sa presensya sa Ginoo nga naas mensahe sa mga awit. Si Dave Mingito Garces, amen, clear jud na kaayo pagka-explain. Wow, ato pagpaka ng Ginoo mga kaigsunan, pagkanindota na. So ayon na mo kalibog kung naay mga tao nga magwali nga moingon, wala hatagig authority ang mga babay, wala hatagig authority sa Ginoo ang mga babay nga magsulti sa mga lalaki o mahimong pastora. Oy, but-but na oy. But-but na. Sila ray gagama-gama. Gawas kong mga Hudyo sila. Adto po na nila iwalis mga Hudyo, dili diri sa Pilipinas kay dili man ta mga Hudyo, mga hintil man ta. Nahimo ratang mga anak sa Ginoo, dili pinaagis balaod sa mga Hudyo, kun dili pinaagis mga pagtulunan nga naa ni Kristo ug sa grasyas Ginoo. Okay. Pastor, na ako'y pangutana, maluwas pa ba ang usa ka pastor nga siya nakabalo na sa kamatuoran niya mibalik sa iyahang mga bisyo, pangbabae o pagpalahubog? Salamat, pastor. Magani siya maluwas siyang bisyo sa mo tanang gitawag nga kaluwasan. Ang kaluwasan manggod nga gisgutan kanang maling kawastas mga sala. Sala ba? Unsa may sala? Ang gibuot ipasabot katong original sin, maura da ito'y sala. Ang sala nga gisgutan diha gipisa-pisa sa mga libro diha sa Biblia sa Bagong Testamento. Walay makasulod. Sa gingarian sa Dios katong mga makihilawason, gipadayag 21:8 mga palahubog 21-27 walay makasulod nga taong hugaw. Pero salamat kay sa imong pangutana. Kanang pangutana nga maluwas pa ba ang usa ka pastor nga siya nakabalo na sa kamatuoran niya mibalik sa ihang mga bisyo? Unsay giingon sa Hebreo? May paning mga tawanang wala masaid sa kamatuoran, may pagwa ni masaid ni sa kamatuoran, kay nasayo ning balik ra gyapos kalibutan. Alaot ni sila, wala gyud may ingong bliss ni sila. Ang imong pangutana, ang tubag anas Biblia, dili gyud na malangit, dili gyud na makasulod sa gingarian sa langit. Nganong dili man malangit? Magani maluwas sa bisyo. Unsa pa kaha ng sala nga gihisgutan sa Biblia? Wa na may lain ang bisyo. Rose Ann Pisan Gulo, Hebreo 10:25, dili nato undangon ang batasan sa panagtigom. Sama sa gibuhat sa uban, magdinisigay hinuon kita, labi na kay nasayod kamo nga hapit na moabot ang adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Diha di klaro mga kaigsunan, sa panagtigom di ay ang gipakita sa Biblia diha sa panagtigom naa gyud ang pagdinasigay. Na ang pagdinasigay dili kay pagdinautay. Nya unsa naman karon? Na ay panagtigom magdinautay kay magdinebatihay, magpalabuanay kinsa insakto. Mao na nga dili tanang tigom nga gikaymotan sa Ginoo. Lamang ang tigom nga gikaymotan sa Dios naghiusa, nagsinabtanay, nagkauyon. Kana bitang napahiluna. Ang nagkahiusa mga kaigsuonan ni submitar sa ilang katungdanan. Na ay pastor, na ay leader, munang giingon sa Biblia na ay apostol, propeta, na ay mga magsasangyaw, na ay mga pastor, na ay mga magtutudlo. Giingon si Pablo kung ang matag-usa mulihok sumala sa ilang katungdanan, mutubo ang lawas ni Jesus, mutubo mudaghan ang gitawag Kristohanon. Pero kung magpinahitay, matud pa, magdinautay, magpinahitay, maghinahinay kagamay. Si Imer Beltran Wang, I'm watching from Dahilayan, Manolo Portage, Bukidnon. Okay, God bless pastor, patabang ko ampo nga makatrabaho akong anak. Salamat. Tubag na sa Ginoo. Salamat pastor na viral manggod ni sa Facebook ron. Pastor, sa usa ka magwawali mao kini iyang gi-share nga verse. Ay dugay na kaayo ning kaning wali aning inani nga klase. Dugay na kaayo ni. Bata pa ko, nanay nagwali. Ang akong papa magwawali, unya naamay mga
simpre sa mga time of worship na ay mga babae nga modala Sunday school, nya naapoy mga tausan nga nagunit ining bersikulo unang Korinto kapitulo 14:34, wala po nila tarong nga basa. Mao na nga makaingon ko ba nga ang uban sad mubasa rag pila ka usa ka basahon ang tibuok bersikulo, ipadaplin ang ubang mensahe, dawaton ang ubang mensahe. Kana ra pong mensahe nga pabor sa ilahang doktrina. Si Kilisti Pargan Ribas Rivolen, salamat kaapas pa ko. Ay salamat sa Ginoo nga kusog-kusog yung kang ni apas. Ay salamat. Sima Imperatriz Dialimas. Good morning Pastor, bless kaayo ko sa imong wali. Salamat sa Ginoo. Giyahan ka sa Ginoo. Si Glinda Dila Serna, salamat Pastor, gituyo jud ni sa Holy Spirit makita nako imong live kay na-explain na jud ang tarong ang bahin sa mga babae na gabarog sa simbahan, bawal daw. Bawal na kung Hudiyo lagi sila. Nya ang naong lantaw naong nalangdaan di gyud makarga. Labaw na ang kinaiyaw pamustura kustumre, kalayo nato sa kustumre sudyo. Kanang pag-ingon nga ang babae kinahanglan ni magsulob sa linlalaki, ang lalaki dili kinahanglan magsulob sa binabae, na may gitawag sa diris ato ang costume mga kaigsonan o sa atong pangsuot nga unisex. Kanang pwede sulobon sa babae, pwede sulobon sa lalaki. Unya kung adto ta sa tarungon ra gyud nato sunod ang balaod sa mga Hudyo, kabalo ba mo mga kaigsonan kung imong subayon ang kanang mga sinuotan sa mga lalaki sa mga Hudyo, magpalda sad sila. Kangilad sa kano? Kung kita nailalong pas balaod sa mga Hudyo, kanang mga Kristohanon nga mga lalaki magpalda, magtrabaho diya sa mga construction, hangad-hangad dito niya na ambot lang. Mana nga kuan ba kanang kung mo gamit ganig doktrina sa mga Hudyo, dapat tan-aw nato kung Hudyo bata, ilalom bata sa mga Hudyo, ilalom bata sa mga pagtulunan o sa mga balaod sa mga Hudyo. Mao ba nay requirements aron kita mahimong Kristohanon? Dili man na mo requirements. Muna nga manubag sila ana kay usa man na ka hiwi nga teaching, usa man na ka sayop nga wali, kulang nga pagpamahayag, manubag sila ana. Kita nga nasayod ato silang iampo nga makalingkawa sila para sa makanato ma-enjoy nila ang presensya sa atong Ginoo. Mato dinhi si Arnel Ambol, maayo nga buntag Pastor, salamat sa Ginoo nga imuhang gipasabot, gipaabot sa matag usa. God bless kanimo Pastor. Salamat kayo, I receive. Kana mo ingon nga naay kana bitang tawo nga mo ingong God bless you, i-receive day na. Amen. Kanang mo agree day ka, amen. I receive. Kay gikumpirma na mga kaigsuonan nga nag-uban ang Dios nato. Si Rosan Pisan Gulo, Mateo City 21. Dili ang tanang magtawag kanako Ginoo Ginoo magkasulod sa gingarian sa langit, kundili kato lamang nagtuman sa kubuton sa akong amahan nga tuwa sa langit. Tinuod jud Pastor, lisod kaayo maluwas ang taong matarong unsa pa kaha ang taong dautan. Mao nang giingon ni Pedro, lisod man gani maluwas ang taong matarong unsa pa kaha tong wala magkinabuhing matarong. God bless you always Pastor, very blessed kayo ko sa imong mga teaching. Gikan ni Glinda de la Serna. Salamat sa Ginoo. O niya ako nagtuo nga ang Dios tinuod nga nagpanalangin kanimo para imo ning makita, i-share ni sa imuhang mga kaila. I-share ang pulong sa Dios. Nga sa pagtuo nato nga ikaw ug ako sila mahimong panalangin usab sa Ginoo. Matod pa ni Napoleon Romano Dinglasa, upo mga bro, sumala sa Biblia sa Hebreo, kapitulo 10, 26, 27.
Mao nang gisumpayan ra putong Gs 25 kaganina. Ako na gyud ang basahon gyapon nung Napoleon Romano Dinglasa nga nanaka diha sa Cavite. Mato dinhi sa 26, kay wala nay sakripisyo alang sa mga sala kung tuyoon gayud nato ang pagpakasala. Human kita mahibalos kamatuoran, ang nahibilin hinuon mao lang ang kahadlok sa umalabot nga paghukom og sa mabangis nga kalayo nga mulaglag sa misukol sa Dios. Kana bitang dili maminaw, dili mosunod sa mga pamaagi sa Dios, bisan nasayod na sa mga pamaagi sa Dios. Kung imo na siyang tan-awon, usa man guna kapaagi sa pagsukol. Usa na kapaagi sa pagsukol. Unya, unsa may mahitabo sa tao? Mausay mahitaw. Kabalo ba mo nga sa mga taong misukol sa Dios katong nagbagulbol, nagmulo, mga reklamo sa mga pamaagi sa Dios? Nangamatay man gyud sila, wa man to sila makasulod sa yutang saad nga maong kanaan. Mao hinungdan nga kita nga nagpaabot sa gisaad sa atong Ginoong Hesus nga bagong langit ug bagong yuta. Palahuman nato atong pailom, paubos. Sa tubangan sa Dios aron walay mensahe sa Dios nga dili nato masunod. Mayong buntag, Pastor, salamat sa pulong sa Ginoo nga imong gipaabot sa matag usa. Okay, ako na ning nabasa. Okay. Siglinda de la Serna, ako na ning nabasa. Kotamura Ilbera, God bless, Pastor. Salamat sa Ginoo. Amen. Si Punting Dalmasio Brian, good morning, Pas. Og sa Punting family, ay, kumusta mo? Nako'y kailang mga Dalmasio, classmate nako sa first year si Canier High School sa National High School diha sa Santo Niño. Si Idelin Beltran, good morning, Pastor. Salamat sa pulong sa Ginoo. I'm blessed sa imong teaching. God bless, Pastor. Patabang ko ampo na akong anak makakita og trabaho. Si Freddy Aquino, Pastor, nagdamgo ko nag-duty kog ako naa sa entrance Murag Mall. Daghan man to tao unya gisulod ang akong mga sa mani. Unya gisulod ang akong gibantayan unya gusto silang mosibat pero wala sila nakasibat kay ako man silang naharang. Og sa pagawas nako, Pastor, padulong ko sa tindahan og akong giduol ang tindero sa tindahan kay mura mo palit kog bugas pero iya akong hatagan unta og perting dauta nga bugas og ako siyang gibuyag og ako siyang giingnan nga Ginoo dili gustog mga bakak. Usa na ka mensahe nga kanang imuhang damgo kung maghiskot tag mall, daghan dihang mga patigayon, daghang mga business, kumbaga daghang mga teaching. Sa ato ang mga buluhaton, daghan nga mga teaching nga musuod nga buot mo dumalapod sa matag tao. Unya sa matag ang matot pa imong gibantayan, matag hugna sa doktrina, mo na ibuti pasabot nga matag doktrina o matag teaching, dalaygon ang Dios nga nagbantay ka. Unya dunay mga tawo nga musibat sa teaching, dunay mga taong musibat sa mga mensahe, imo silang naprangkahan, imo silang na rebuke. Unya sa dihang moadto kag tindahan aron sa pagpalit og bugas, ang tindahan nga gisgutan diha sa gihapon naghisgot na sa gitawag ministry nga nagsupply og mensahe nga dili maayo og nagpakita ang mensahe sa imong damgo nga kinahanglan mo barog ka, kinahanglan ka antigo kang mo rebuke, kinahanglan ka antigo kang mo badlonga, rebuke ka ang mga sayop nga doktrina uban sa gugma, dili kay uban sa kaisog. Kaysa atong pagpangalagad, ilabi na sa imuhang dapit, doon nagyoy mga teaching nga dili mao.
sama sa ato asang nadunggan nga daghan kaayong mga managwali nga ang mga babae gipugngan kay matot pa mao'y gisultis bala ang kasulatan. Kung maghisgot ag bala ang kasulatan, mao'y gisulti sa Dios. Pero kung atong gisusi dili di ay pagtulunan sa Dios. Kung dili sumala sa kasulatan o sumala sa Dios, kung dili sumala ra di es balaod sa mga Dios. Kino, salamat kaayo sa ato ang buhing Dios nga nag-uban kanatong tanan. Ang ato rong hisgutan mga kaigsuonan ang Galacia Kapitulo 2. Ang Galacia Kapitulo 2 nagsaysay kini sa mga kahimtang sa pagkaapostol ni Pablo. Ang iyang pagkaapostol mga kaigsuonan dili siya klase nga, dili siya sama sa mga apostolis nga naay kaikog o sa ubang mga magwawali nga naay kaikog or kaha naay kataha. Ang kaikog og kataha gikan na sa pulong kahadlok. Kung naa kay kahadlok, naaday kay pagduha-duha. Og ang pagduha-duha kahadlok, kabalaka, kaikog, dili na makatabang aron mahimo kang panalangin sa imong mga higala, sa imong mga kaila. Si Apostol Pablo dili siya maikugon nga tao. Ang pulong maikugon mga kaigsuonan wala na magpasabot nga way respeto. Ang pulong maikugon kana bitawng usas mga makapaikog bitaw sa tao kining nagtan-aw sa siyang kahimtang sa uban. Maupunay usas mga hinungdan nga nung ang tao maikog lagi ko kay basi unya na dayo mga negatibo ba. Pero kung always kang positibo, di man ka maikog. Pero kung nana kay pagka negatibo, simtre kanang mura kag mahadlok. Nga naday pagduha-duha. Si Pablo dili ana nga klase nga apostol o mga magwawali. Kung naagyoy makasa iya gyud rebyukon, iyan ang buyagon. Gikan sa versikulo 1 hangtod sa versikulo 21 sa kapitulo 2 sa Galacia, ang mensahe nga imong makit-an dinhi nga naghaatag og mensahe nato mga kaigsuonan kung unsay dapat natong buhaton alang na anang mga tao sad nga nakabalunas ka matuoran. O niya, labi na kung diha sa imong simbahan, nagdala nagbuluhaton, niya, imong makitaan nga, nagbisyo lang, imo yun ang rebuke-on. Kung dili na nimo madalag rebuke, kung wala kay authority diha sa pagpapahawa, di ikaw may muhawa. Kay, ang mga pagpadayag sa Biblia, sa mga sulat diha sa New Testament, dili gyud magkasinabot ang dili parehog espiritu, ang makasasala og dili makasasala, ang mga matarong og dili mga matarong, dili gyud na magkasinabot. Unya kung dili magkasinabot, unya nag-uban diha sa pagsimba, mabati di ang presensya sa Dios, mabati di ay ang gugma sa Dios. Dili ni nato mabati ang presensya, ang gugma, ang pagkanaa sa Dios. Kung dili nato mabati, mupauli tang naay kabugaton, mupauli tang nga naay problema, imbis makalingkawas tas problema, mawagtang ang problema, mupauli hinuon tang miani og problema diyas pagsimba, nabugatan man ka. Mao bitaw na nga kung ikaw usa ka Kristohanon, unya nagsimba ka sa Dios ni anang maong simbahan, o niya na ay mga nagdala diha, nagbisyo ra, mabugatan ka. Pero di po ka mabugatan kung nagbisyo po ka, otro po kang nagbisyo. Pangutana, kung pareho mo diha nga nagbisyo, may radyaw pong nagkuyog mo. Kay di man yun mahitabo nga naay kalinaw katong mga tao nga naay bisyo, o niya magkuyog sa way bisyo. Si Apostol Pablo
isog siya, sumala sa iyang sulat, isog siya nga muwali. Isog siya nga musultis pulong sa Dios. Pero kung dunay masuko niya, paubos po siya. Muadto na po siya laing lapit para ipadayon ang pagwali. Mausan na gipakita ni Jesus. Mao na gipakita sa mga apostolis sama ni Pablo. Aron maunay atong makatunan. Mubadlong ta apan kung dili mo tuo, palay For example, imong asawa or kaha imong bana, ang asawa mo mubadlong. Mubadlong gani ang asawa mga kaigsonan, gamita pod ang pagkaasawa, dili kay ang asawa mubadlong gamiton ang pagkabana mura pug hari na. Uban ang gugma, niya uban ang pagpailob. Wala pon magpasabot nga ang asawa mubadlong sa bana og di mo tuo ang bana bulagan. Na may giingon ang Biblia nga ang imuhang bana nga dili magtuto gidawat sa dihang naiusa ka. Ang imo lang padayon sa pagpangalagad og ayaw undang sa pagampo sa Dios og pangayoa sa Ginoo nga magkahiusa mo sa pag-alagad sa Ginoo. Pero about sa mga magtutuo diha sa simbahan, dili maayo nga ikaw nga nagtinarong, nagkinabuhing matarong, nagkinabuhing balaan, kay ikaw ug ako nahimo mang matarong ibalaan sa Dios, o niya musagol ka anang mga tao nga nagsimba nga wala magkinabuhing balaan, mabugatan man ka. So unsa may buhaton nimo? Mupalayo ka. Labi na gyud kung ang nagbisyo sa mas gipangutana diri mga kaigsuonan ang pastor kuno nibalik og himbaba pagpambabayi, pagubog-hubog. Ay di na pastor. Kaya ang tinuod nga pastor mga kaigsonan sa Biblia, walay bisyo. Walay bisyo. Kantigong modalas pamilya, dili naong og kwarta. Naman ko ng Biblia, nagtudlo man na sa kahimtang sa pastor. Ang mensahe sa Dios mga kaigsonan, pinakadakong mensahe diri sa Galacia mga kaigsonan kapitulo 2, ang bersikulo 1 ug bersikulo 10 nagpamahayag raman ni sa mga kanang kahimtang ni Pablo sa diha nga miabot sa Jerusalem. Pag abot dire sa bersikulo 11 dinhi giklaro ang kahimtang ni Pablo kanang naasay kaisog sa pagrebuke, kaisog sa pagbadlong. Usabya ni nga atong pangayoon kining kaisog sa pagbadlong. Kay kung wala tay kaisog mga kaigsuonan mo ingon raman ta nga bahala na si Lord ana. Kung tan-aw na to ang Biblia, dili biya na maoy pinulungan sa mga taong na magtutuo o nagtuos Ginoo. Dili biya na pinulungan sa mga tinun-an ni Jesus. Kay dili man na pinulungan ni Jesus. Wala man mo ingon si Jesus nga ikaw na'y bahala ana amahan. Gahi kay silag ulo. Namatay na gani ko. Nagantos na ko gahi ra gyapon. Wala man mo ingon si Jesus ana. So dili na mao'y pinulungan sa mga tinun-an ni Jesus. Buti pasabot dili na pinulungan sa mga Kristohanon. Nga mo ingon ta nga bahala na si Lord. Kung naay makit-an nga nagbisyo, kuyog diha sa imong simbahan, review ka. Og dili gani maminaw na itambag si Pablo nga ikonsulta na dito sa nagdala. Ang problema kung ang nagdala mo ay nagbisyo. So ang imong buhaton mo konsulta kag mga pastor nga maoy gikasaligan sa imong pagtuo. Kana bitong mingsalig ka. Pastor, kaning kuana okay ra ni akong pagsimba, kaning na magukurong sa simbahan, nagsimba sa Dios nga kining simbahana magsigirag panabako, sigirag pag-inom. Unya unsa man okay ra ni pastor, maluwas ra ko ani. Kung ang pastor mo ingon po nga okay ra na, importante nagsimba ka. Dili na siya biblikal. Dili na siya biblikal. Mauning nahimugso kining ato ang programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay dili manggod tanan nga mga pastor o nangulog simbahan kana bitong may kaisog sa pagbadlong o pagsaway. Usa sa atong pangayoon kining kaisog sa pagbadlong.
Kay kung wala kay kaisog sa pagbadlong, dili gyud ka kahimuan eh. Unya kung di ka kahimuan eh, unya naa kay balang espiritu diha, ikaw mo'y mabugatan. Ikaw mo'y masakitan kanunay. Nya dili ka malipayon. Unya di mo makitaan ang tabang sa Dios. So atong basahon mga kaigsuonan ang Galacia kapitulo 2 diretso lang tas 11. Nya nag-ingon din sa pag-abot ni Pedro sa Antioquia, gisupak ko siya sa atubangan tungod kay nasayop siya. Matod pa ni Pablo. Kaysa wala pa mo abot didto ang pipila ka tawo nga gipadala ni Santiago, si Pedro nakigsalo sa kaigsuonang mga Hudiyo, sa kaigsuonang mga dili Hudiyo. Apan sa pag-abot ni ining mga tawhana, milikay si Pedro og wala na makigsalo kanila kay nahadlok man siya nga niadtong mga tawhana nga gusto nga tulion ang mga dili Hudiyo. Ang ubang kaigsuonan nga mga Hudiyo nahadlok na lang hinuon, ug bisan gani si Bernabe nadala sa ilang pagkadili matinud-anon. Sa dihang nakita ko nga wala sila magmatinud-anon sa pagsubay sa kamatuoran sa mayong balita, giingnan ko si Pedro atubangan sa tanan, kung ikaw nga usa ka Hudiyo nagkinabuhi sama sa dili Hudiyo, unsaon mo man pagpugos sa mga dili Hudiyo sa pagkinabuhi sama sa mga Hudyo. Ang rebuke ni Pablo mga kaigsuonan dili gid bugat. Dili siya kana bitawng dili sakit kumbaga. Pero kung si Pedro na apay garbo, sakit yun eh. Sakit yun nga pulunga kay atubangan mas mga tao. Mura bitaw og kana bitawng wala muhatag si Pedro Grispito. Si Pablo wala muhatag og respeto si Pablo kang Pedro. Mao na nga gikan diri sa bersikulo 1 mga kaigsuonan, imong makit-an diha nga si Pablo wala siya magpanuko, dili gyud siya maikog. Kana bitawng kung nakasa gyud ang tao, nasayop ang tao, diha dili dayon niya kana bitawng dili niya pa labyon, dili niya dugay-dugayon. Review kon day niya. Lamang dunay mga tambag ang Biblia nga nagtudlo nato mga kaigsuonan kung kinsa po'y dapat badlongon. Si Pablo mga kaigsuonan nakadiscern gyud siya nga si Pedro alagad gyud sa Dios. Kay ang tinuod nga alagad sa Dios mudawat man na. Kumbaga wa nay garbo. Pero kung dili tinuod nga alagad sa Dios, lisod kaayo kung badlongon. Kay ang tinuod nga dili alagad sa Dios unya magpakaalagad, muhari man ang garbo. Unya ang tao nga naay garbo, kung imong badlongon, dili man na mo dawat. Gawas nga dili mo dawat, maglagot pa na nimo, masuko pa na nimo. Unya na ay gigamit ang Biblia nga pulong ay kasilagan pa ka. Sumala sa gisulat ni Haring Solomon diha sa libro sa Panultihon kapitulo 9, sugdoy pagbasa sa bersikulo 7, bersikulo 8. Ako ning basahon dire sa ako ang Bible. Panultihon 9, 7 ug 8. Kung badlongon mo ang taong mapagarbohon, insultohon ka lamang niya. Kung badlongon mo ang taong daotan, daoton ka lamang niya. Ayaw badlonga ang taong garboso kay kasilagan ka lang niya. Apan kung imong badlongon ang malamon, tahuron ka niya. So diha sa pagbadlong mga kaigsuonan sama sa gibuhat ni Pablo, usa sa mga gikinahanglan discerning spirit. Kinahanglan makadiscern ka. Kay kining gibuhat ni Pablo mga kaigsuonan nga iyang gibadlong si Pablo atubangan sa mga tao, alang sa mga tao nga wala sa Ginoo, lisod man ni. Lisod man ni nga kana bitang kinaiyaha. Mamalandong kunon ta kung kita kunoy badlongon. Kita kunoy kana bitang sultihan. Unya labaw pagyod mga kaigsuonan kung ikaw maoy
kanabitang ikaw mo oy mas dakog posisyon, mas dako og rangko diha unya ang mubadlong nimo katong ubos-ubos nimo. Kay kung imong lantawon si Pablo dili magyud ni siya kauban sa 12 apostles. Dili man na siya kauban sa 12 ka mga apostoles. Kung imong lantawon ang Biblia, mas sako pa si Pedro kay ni Apostol Pablo sa 12 apostol ni Jesus Christ. Kung buot ipasabot, mas dako kayo og katungdanan si Pedro kay ni Apostol Pablo. Apan bisan kung naasay dakong katungdanan, siya ang makaingontang unang-una. Siya ang nakasaksi, siya ang nakakita kay ni Apostol Pablo sa kinabuhi ni Jesus, sa mga gibuhat ni Jesus. Pero kay nasayop man siya. Mauna nga nagpakita usab ang kinabuhi ni Pedro mga kaigsoon na tinuod yun sang apostol, tinuod yun sang alagad sa Dios. Kay kung imong tan-awon, wala man siya mamuligi, wala pod siya kanabitang murason. Mga kaigsuonan kos Ginoo sa dihang gibadlong siya ni Pablo. Kay inani magod ang nahitabo mga kaigsuonan, ako ni siyang tin-awon para makuha ninyo o makuha usab sa uban nganong gibadlong ni Pablo si Pedro. Ang tinuod mga kaigsuonan, ang mga Hudyo balaod na nila nga gidid-an gyud sila nga makigsalo sa mga makasala, mao bitaw nang gibantayan sa mga magtutudlo sa balaod si Jesus ug maunay giakusa ni sa mga magtutudlo sa balaod ngadto kang Hesus. Bawal sa mga Hudyo nga makigsalo sila sa mga dili tinuli. Ang mga dili tinuli maunang mga taong dili mga Hudyo, dili mga Kristohanon kumbaga. Apan kita nga nung natuli kasagaran ang mga Pilipino tungod kay Christian country ta. Mga Kristohanon ta, mga kaigsuonan. Tungod sa Biblia, dili tungod sa relihiyon. Kay kung wala pa'y Biblia mga kaigsuonan, di gyud ta ka tugkad nga di gyud ta ka tugkad og dili ta mahimong Kristohanon. Ang mga balaod jud sa mga Hudyo, gidid-an gyud ang mga Hudyo nga makigsalo sa mga dili tinuli. Bot ipasabot dili mga magtutuo or walay pagtuo sa Dios, lahi og pagtuo. Karon kay giwali ni Pablo ang mga balita ang mga Hudyo, ang mga dili Hudyo ning dawat man as Ginoo. Unya ang gipasabot ni Pablo nga dili na kinahanglang tulion ang mga dili Hudyo or ang mga hintil aron mahimo silang Kristohanon. Kay ang tinuod nga pamaagi aron mahimo silang Kristohanon dili ang pagkatinuli kundi ang ilang pagtuo ug pagdawat ni Kristo. Karon si Pedro nga usa ka Hudyo nga ni abot dito sa Antioquia mga kaigsuonan, lugar diin dito nagtapok ang mga magtotoo nga dili Hudyo mga kaigsuonan. Samtang nangaon sigo na namahaw ba na sila, naniod to basta kay nangaon sila. Sa dihang nangaon sila, nakigsalo si Pedro sa mga dili Hudyo. Karon kay niabot man ang mga Hudyo nga gikan si Jerusalem sa Manilang Santiago. Nangabot man pagkakita ni Pedro mga kaigsuonan nga nangabot ang iyang mga isika Hudyo nga nahimong inila sa ilang pagtuo o pagka-apostols, ni palayo siya sa mga hintil nga magtutuo. Luoy kaayo tan-awon mga kaigsuonan. Nasakitan si Pablo. Kung imong tan-awon ba, nasakitan si Pablo. Unya, usapon nga natugkad ni Pablo, dili matinud-anon si Pedro anang panahon na. Lamang yun si Pedro mga kaigsuonan. Siguro batasan na siguro ni Pedro mga kaigsuonan nga kana bitang kusog mo saad, kanang kusog mangante. Pero kung naa na gani, manalaw sad. Kay kung imong lantawon ang batasan ni Pedro mga kaigsuonan sa panahon nga nagkuyog pa sila ni Jesus, si Pedro mga kaigsuonan grabe kaisog kung pasultihon. Og sa iyahang
pagpakigsulti ni Jesus, grabe siya kung makahimo og saad. Naamang ko'y mga kinaiya sa tao, mga kaigsuonan, grabe kung makasaad. Pero kung naana sa time, mga kaigsuonan, nga gikinahanglan na ang iyahang mga saad, grabe po nga makapabalibad. Grabe bitaw nga makapamalibad. Si Pedro, mga kaigsuonan, kung imong lantawon, balik-balikan na to ang kaagi ni Pedro sa panahon nga nagkuyog pa sila ni Jesus. Maingon si Jesus nga, biyaan ko sa tanan. Ingon po si Pedro, akong biyaan ka sa tanan, sila ra. Ako di kong biya nimo. Bisan pag magdala ni sa akong kamatayon. Karon kay niabot ang panahon nga gidakop na si Jesus. Nakasaksi man si Pedro nga gisugdan na nila, bugal-bugal si Jesus, gibunog na nila si Jesus. O niya nakakita ang mga tao nga, oy kuyog man kaniya ni anang tawhana, na malibad dayon si Pedro. Nawagtang ang yang saad bisan pa akong maghisgot sa kamatayon. Daghang kaing saad si Pedro, mga kaigsuonan, na ay mga gusto ni Pedro nga gusto siyang mulakaw, gusto siyang mulakaw sa tubig, gipalakaw siya, nahadlok na siya, nalunod na pod. Si Pedro, mga kaigsuonan, nabitaw tawag yun inana. Ang matag tao doon na gyud sa kaugalingong kinaiya o pamatasan nga nakuha sa iyang pamilya o nakuha sa iyang mga palibot. Usa sa angay gyud natong ikinaiya bitaw gyud unta ang kinaiya ni Kristo, dili ang atong pagka-kita. Usa sa mga problema nga nakit-an dinhi, mga kaigsuonan, ang kinaiya ni Pedro. Ang kinaiya ni Pedro kana bitang ning tuo siya nga ang mga dili Hudiyo iyan ang igsuon sa pagtuo, pero sa pag-abot sa mga pure nga Hudiyo, nahadlok siya nga rebuke siya mga isiniyag ka Hudiyo. Gatuo siguro si Pedro, mga kaigsuonan, nga musimpatiya pod si Pablo. Karon kay si Pablo puno man sa balang espiritu. Wala magpasabot si Pedro na walay balang espiritu. Na ay balang espiritu si Pedro. Lamang kini manggong pagkapuno. Mga kaigsuonan mo ni pinakaimportante. Dili sa tanang panahon, mga kaigsuonan, ang taong na ay balang espiritu kanunay puno. No, dili sa tanang panahon ang tao nga naay balang espiritu puno sa balang espiritu. Basi gatuo ta, mga kaigsuonan, ang tao nga naay balang espiritu kanunay puno sa balang espiritu. Nganong dili man kanunay puno, pastor? Kay ang balang espiritu gaagad nas atong desisyon. Gaagad nas ato agyong desisyon. For example, karon puno kas balang espiritu. Pagkaugma sa imong pagmata, wala naman nimo siya tuguti nga magharig, wala na po ka magampog mangayo niya nga, Lord, giyahin na sad ko, ikaw na po magdumala. Wala bitaw makapanog yan. Mao na nga sa panahon nga mo maka-encounter mga problema, lahi bitaw ang kinaiya nga imong makit-an kagahapon og karon. Kung dili ka makapanog yan, kabantay mo, mga kaigsuonan. Nganong Kristohano naman untata, nganong na naman tatas Ginoo, na naman nato ang balang espiritu, nganong lahi-lahi mangyud ang atong kinaiya sa matag adlaw. Na ay mga panahon nga bisag grabing mga pagsulay, grabe ra gyapon ka malipayon, mapaubsanon, mapailubon, grabe rasad ka kanang enjoy ra gyapon ka bisag na ay mga pagsulay. Pero nganong dunay may mga adlaw, mga kaigsuonan, nga bisag walay mga pagsulay, mura man kagisulayan. Kabantay mo, mga kaigsuonan, nga naa kay pagkaon, na kay kwarta, unya wala ka gukda, wala ka lutusa, pero murag feeling kang gilutos, murag kagawang sa tanan. Kabantay mo, ana. Asyarog ako ray nakabantay, ana. Mga igsuon, kung dili nato parion mangyud ang balang espiritu, dili gyud siya makalihok sa toa. Yes, naa siya sa ato ang
espiritu na asas atong kasing-kasing. Nagpuyo siya tungod kay gibubo sa Dios ang balang espiritu. Nagpahinumdom siya, umutudlo siya nato. Buti pasabot mo siya ang magpakonsensya nato. Pero makalihok lamang ang balang espiritu kung manugyan ta. Pario na to siya, maubitaw na niingon, apan labaw sa tanan paria ang Dios. Ang Dios espiritu, busa ang magsimba ka ng espiritu. Okay. Pario na to ang Dios. Manugyan ta. Matag adlaw inig mata na to. Mubak inig bakon na to, sa di pata mo bakon. Akin na inig bakon. Malandong din ka. Pasalamat kas Ginoo. Nga gitagaan ka, gidugangan ta og maayong adlaw, puno sa panalangin nato ideklarar. Layo ta sa mga problema, unya ayaw kalimti ang pagpanugyan. Akong itugyan ang akong kinabuhi. Dumalaha ko, giyahi ko kay wala ko'y mahimo kun wala ka. Kay sa panahon nga dili nimo ni babatasan mga kaigsuonan. Hinumdumi sa matag adlaw dunay lain-lain nga mga problema. Lain-lain nga mga kahimtang. Mauna nga dili sa tanang panahon nga ang imuhang nasinatian kagahapon maoy masinatian nimo karon. Ang nasinatian nimo karon wala magpasabot nga imo ra puning masinatian ugma. Wala man ta kabalo unsay mga problema ugma. Unsay mga kanang makaingon tang mahitabo ugma. Ang ato rang nasayran dapat makapanugyan ta sa Dios. Giyahan ta sa Dios. Kay sa panahon nga giyahan ta sa Dios o makapanugyan ta sa Ginoo, moingon ta, Lord, hari ko Lord. Sa panahon nga dunay mo rebuke nimo tungod kay naghari man ang Ginoo, naa kay kasing-kasing nga madinawaton. Naa kay kasing-kasing, naa kay panahon sa pagpamalandong. Pero kung dili maghari ang Dios, walay balang espiritu nga maghari sa atong kinabuhi, gamay ra nga rebuke. Bisan og tudluan ra gani di ra rebuke, murag mamuligi na mo ana dayon. Ako'y tudluan. Kahilas God. Wa na, dili na kinaiya ni Jesus. Kisa man na nga klaseng kinaiya. Mao na mga kaigsuonan, usas mga dagko nga mga mensahe sa ato akarong pagkiguban sa paghisgot nato sa kinabuhi ni Pablo ug ni Pedro. Una sa tanan, parion nato kanunay ang Dios. Dili nato kalimtan ang pagampo, ang pagpanugyan sa pagmata nato, ug dili nato kalimtan ang pagpasalamat sa Dios. Inigdayon natong katulog. Batasanon nato ang mga pabuhat sa Dios, sa mga katawhan sa Dios nga mao ang mga Israelita. Nga diin gitudluan sa Dios ang mga Israelita nga imong makit-an diha sa Deuteronomio kapitulo 6, 5-6 nga niingon ang Dios, itudlo kini kanunay sa inyong mga kabataan, sa inyong panaw, sa inyong biyahe, tudloi ang inyong mga kabataan sa pulong ug pagtulunan nga akong gibilin kaninyong tanan. Itudlo kini sa panahon nga naa kamos inyong Pinoy-anan, sa dayon ninyong katulog ug inigmata ninyo itudlo ang mensahe sa Dios. But ipasabot, naghari ang Dios. Kay kun ang mensahe sa Dios mga kaigsuonan nga maoy maghari sa tong kasing-kasing, maunay mga ebidensya nga ang Dios mo'y naghari nato, ang Dios mo'y nagdumala nato. Kay kung moingon ta nga ang Dios mo'y atong hari, ang Dios mo'y nangulo nato, wa gani tay mensahe sa Dios. Unsaon nato pagkasiguro nga ang Dios mo'y naghari? Nga wa man gani ta masayod unsay mensahe sa Dios. Mao hinungdan nga ang usa ka tawo nga nagtuo nga mao kita nga nagtuog Dios, dili nato kalimtan ang iyang mensahe. Like David sa ato ng panag-uban diha sa Salmo 119:11. Ingon si David, giampingan ko ang imong mga balaod sa akong kasing-kasing, mo hinungdan wala na ako makasala. Kay kun ang mga
pulong og pagtulunan og mga mensahe sa Dios maoy naghari sa tong kasing-kasing, maunay mo gawa sa tong baba. Kung maunay mo gawa sa tong baba, maunay madunggan sa atong pamilya. Mga igsuon, nagpakaon tag kinabuhi. Di wala ta magpakaog hilo. Kay ang pulong sa Dios kinabuhi sa tao. Daghan kaayong mga maayong mahitabo mudangat moabot sa Pinoy-anan kon ang pamilya kanunay makadungog sa pulog pagtulunan sa Dios. Aron mahimo tang sama ni Pedro nga bisan kung girebyok mga kaigsunan, kung imong lantawon mga kaigsunan, dili bitaw maglagot, walay garbo. Niya sama sadta aron mahimo sama sadta ni Pablo, dapat mga kaigsunan maghari kanunay ang balang espiritu. Punong-puno ta dapat sa balang espiritu. Aron puno ta kanunay sa balang espiritu, maguna-una tas mga butang espirituhanon dili kay sayutan-on. Kanang mga butang nga gikinahanglan natos pamilya, ihatag ra man na, di man na ihikaw sa Dios. Wala magpasabot nga angay nato nang hunaon-naon, maunay requirements gud aron madawat nato ang mga butang nga mao gikinahanglan. Dili man na mao requirements nga hunaon-naon nato ang mga butang. Ang requirements aron madawat nato ang unsa may gikinahanglang mga butang sa atong pamilya, sa atong pag-alagad sa Dios, pareon ang Dios. Kung ipasabot, maghuna-una ta kanunay sa mga butang espirituano. Unsa may angay natong i-apply, Pastor Gideon, ang angay natong i-apply batasanon una sa tanan. Dili nato wadon ang family devotion, personal prayer, sa imuhang pagampo, pagpangamuyo, inigdayong katulog, inigmata nato, dili nato kalimtan ang pagpanugyan. Lord, harii ko. Lord, giyahi ko. Unya, gaampo man ka. Unsay giingon ni Hesus sa Mateo 7:7, kung nagampo ka, dapat ang imuhang giampo o gipangyayo, imo nang pangitaon, buot ipasabot, ikaw nangayo, ikaw po'y mo trabaho. Nangayo mangkas Ginoo nga dumalahon sa Dios ang imong kinabuhi. So unsa may imong buhaton aron madumala sa Dios imong kinabuhi, dapat mo mutipig kas mga mensahe sa Dios. Ang imong buhaton, ang atong buhaton, tipigan nato ang mga mensahe sa Dios, tun-an nato ang mensahe sa Dios kay ug atong ikinabuhi, kay sa atong pagbuhat ni ini tinuod yun nga nagampo ta sa Dios. Magunsa man nang magampo ta sa Dios, nga giyahan ta sa Dios, dumalahon ta sa Dios, wa gani tay panahon sa Biblia. Kung saon pag dumala sa Dios sa atong kinabuhi nga wa gani tay mensahe sa Dios, mas giintirti nato ang mga mensahe sa kalibutan, mas gitagaan nato sa atong idulungog ang mensahe sa mga dautan. Mao nang ang resulta, kaguli, kagubot, kabugat, mga problema, magbalityag uban pa, mao na nooy miinter sa pamilya o sa kaugalingon. Pero kung nagampo ta nga giyahan ta sa Ginoo, harii mi Lord, unya imo bitang gitrabaho ang imong giampo, naminaw ka karon sa pulong sa Dios, na kay nakatunan, mao na imong i-apply. Di mahimong buhi ang imuhang pagpangayo sa Dios. Tinuod yug ka nga nangayo sa Dios. So sa may uban pa natong buhaton, una sa tanan, mga itagkaisog sa Dios. Tagaikog kaisog, Lord, nga ang mga pulong ako nadunggan mao ni maghari sa tong kasing-kasing para mao ni mo gawa sa akong baba, nga dili usad nako kapugngan tungod kay mao man ni kaayuhan sa uban. Muribyok yun ta. Kinanglan ka antigot ang muribyok uban ang gugma. Si Ching Bindeho, salamat pastor, nakabati na sad ko sa pulong sa Ginoo. God bless. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanimo. Si Emer Beltran, Wang, pastor, pwede mo request, dili ka bayaran. Oras na to, alas 11:22. Ginahanglan ako mga namilit. Kung na may mga awit nga wala nako mahatagi og pagtagad or mga mensahe nga wala nako mabasa, siguro sa sunod nako nga mga sunod natong panahon mabasa na nato inyong mga mensahe. Si Dimingito Garcis, tinuod yun na pastor, kabanan tay ko ana, wala man tay pagsulay pero lain man. Diba no? Okay, ato ta sa pasalamat sa Dios mga kaigsonan.
To pasalamatan ang Dios sa iyahang mga pulong nga naghatag kanato og mga pagtulunan. Kung gihangyo matag usa nga moduol ta sa Dios, magampo ta. Amahan namo nga Dios nga makagagahom, Dios nga maoy nagatiman kanamo. Salamat o Dios, napadayon ka o Dios nagatiman kanamo. Pinaagi sa pagatod sa mga pulog mga minsay nga amo karong nasabtan, may tungod sa angay namong makatunan. Salamat o Dios, bisan pas mga tubag sa mga pangutana nga among gipaabot diri kanamo. Salamat o Dios nga kami imong gitudluan ug imo kaming gigiyahan. Tabangi kami sa pagtipig sa mga pulo nga amo karong nasabtan. Ikaw ang Dios maghari kanunay sa among kinabuhi, diin ang imong mga pulo nga amo karong nadunggan nasabtan, amo kining ikinabuhi sa among pagpuyo o diha sa among Pinoyanan o sa ubang mga lugar dapit diin kami imong ibutang. Bless Ginoo ako makigsunan bisan pa nining matakna. Kami o Dios nagahimo ug nagaduol kanimo ug nagahimo kami niini diha sa pagtuo nga ikaw ang Dios mo milagro sa among mga kinabuhi. Sa amo karong panag-uban na side nga kami o Dios nga nakikita kang nakadungog ka bisan pas mga pre-request ikaw ang nakadungog niini. Doon na karoy mga kaigsunan nga nanginahanglag trabaho among gipangayo kanimo o Dios nga sila makakitag trabaho, ang ilang mga anak makakitag trabaho, sumala sa ilang pre-request imo silang giyahan. Salamat o Dios nga makakita ug makakaplag silang trabaho. Maingon man sa pamilya sa akong maigsuon nga dunay mga balatian, I declare healing right now in the name of Jesus. Bisan pa katong dunay mga balatian Ginoo, akong gipangayo kanimo ang kumpletong kaayuhan. Bisan pa katong dunay mga problema, makalingkawas sila sa problema in the name of Jesus. And thank you so much Lord sa kumpletong kaayuhan. Bisan pas kaagdaugan, kabaguhan, sa kalipay kalinaw nga ilang mabatunan, maangkon sa ilang pagpuyo diha sa ilang Pinoyanan. Salamat o Dios sa imong pag-atiman kanila. Salamat Lord sa imong mga pulog mga mensahe din among nadunggan. I-bless Ginoo matagusa ug among gipangayo Ginoo nga kami makabatog kaisog sama sa kinabuhi ni Pablo og dunay gugma og pagkamapabsanon og pagka mapailubon nga walay laing maghari ang balang espiritu Ginoo nga kung doon na may mo rebuke, doon na may mo badlong, kini para lamang sa amo ang kaayuhan sa among pag-alagad kanimo. Magpasalamat kami, magmalipayon kami tungod kay imong gipakita kanamo nga doon na kay gugma ug doon na kay kaluoy ug walay hunong nga nagatiman kanamo. I declare blessing right now sa matag usa. In Jesus name. Amen. Kini nyo igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa ato nga programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa atong buhi nga Dios. Mayong pagpaniudto sa tanan. Salamat sa kalipang ipahari mo. Mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan Jesus. Magahalan mga pagdaing mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, hallelujah,
lukso ko, mudagan ko doon kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko doon kanimo. Ihalad na ang tanan, itugya na ang tanan,